giyo. So muna yang pambot karon nga among gikutar. So standing ni. Ani naguba ani. Oh ano. Kumusta yung panagat diri bay? Bay. Ini si Mr. Alvin Velasco. Oh, ano, panagat ni bay. Tanaw ni mga panagat mga giyo. Kuno yung buhat ni mo giyo. Daw ani sa luwang giyo, mukarga ni sa og mga 12 ka pum. No. Oh ano? Oh. Gisangat ni sa kay ngano gisangat ni sa giyo kay? Balod no? Oh. Masa may masulti ni mga ating Papagalit saka palitin ko na niyo. Kulang ni kay. Wala pa na palitin ni giyo. Usapay kulang ni giyo. Daha kay kulang ni giyo. Gandaghan ba no? Pero wala na gasto yung ani kada kuha giyo. Usap na buntayan ni siya. Usap ni siya kuha ni mga giyo. Buntayan. Buntayan gini siya no? Okay, Support ko dito na kargatan. Karga na nga. Pila ka lutam karga ni giyo? Pila ka metros ma? Oh, arang ina no. Muni bago ni pabuhat ni giyo kani, muni bago ni mong kuan. Pilay mga estimate man ni giyo, pila kay gasto man ni giyo. Nagasto ni tanan mga Na 20 ka pinigasto mo no? Wala pa ikuan wala labot pa kuan ani, pintal. Apa? Wala pa na tanawan niyo giyo, dako ni giyo. Double engine ni sa giyo. Kaya ako makina ni giyo. Para makabalo po ng mga viewers na to. Single pero kuan 20. Ah, grabe 20 ka values ni day. Dako gini kuan pagkabuhatan ni giyo. Oh. Grabe. Kani kisa po na ni giyo, kani mga kana mga yelo, kisa po na. Kana kapitan man ano? Kapitan ni kuan. Kaning gipasilungan giyo unsa ni sa balay ni o fish landing unsa ni fish landing ni? Fish landing ni siya. Fish landing ni sa unsa ni naguba gini siya? Daot lagi sa Bagyo no? Ligid ba nga kay. Pero nagamit ra po ni siya dili pag kuan niyo kaning paghuman ani nagamit ra po ni siya wala. Kapanyag. Ya mas. Pero nagamit ni siya sa mga chicks babaw no? No, kuana kayo nga fish landing diri kayo. No, duol mo kay dagat dito no. Para dagat mo na daw. Zoom in na to. Lagi nang ligo daw. Oh. Linaw ron no. Mga puta, kani mga puta gyud ipakita ko kisa ng mga pukot diri gyud. Muna yung mga pukot mi gyud. Kina magamit sa mga mata ni sir. Muna kita og pa mo. Kana gyud sa may mata ni gyud kani gyud. Kani sa may mata na gyud. Man. Size. Kani size. Unsay hilo na gyud? Kilo. Size food. Size hilo pud ni gyud. Wala size. Pero nakaigo juga ni siya gyud kani kuana buntaya kani 40 tawag na gyud. Kana diri gyud usam ni gyud kani diri sulod gyud muna imong mga buntay diri. Wala buntay. Muna ni buntay ni gyud. Kana ni mo panagat ni gyud. Bin kani gyud muna gipabot di ba? Unsa man yung bulana season sa ting buntay gyud. Unsa man bulana gyud para makabalo ato mga kuan ba nga. January, February, sa Mayo. Nga gyud. Para masayo na itong mga mananagat pinang mga bagor kasuod gyud kanang ting buntay gyud unsa man dagko kini sa balod linaw ra siya. Pagbalo dito kinakoy kaya panahon na linaw. Pilinaw no. Kanang mamuntay unsa man ang oras mo gikan mga gabi unsa man siya kadlaw unsa man siya kuan. Adlaw sa adlaw. Hindi. Gabi kadlaw. Na gani sa no. Salamat kay sa imong oras yo. Sa imo mong imbitar diri sa imong mga panagatan po daron masuito po niyo ano mga panagatan niyo mga natambay na ba no. Panagatan niya. Salamat iyo. Kaya salamat kay mga viewers. Salamat sa mga viewers iyo. Singalan kay mo iyo. Singalan niyo iyo. Ngalan niyo ngalan. Nutman TV. Nutman TV na guys. Nutman TV din siya no. Okay, Nutman TV. Panayong ko ba no? Ako sing bisita diri karon kaya mga panagat daw no. Dahang sa mga panagat diri. Salamat kay sa pagtanaw mga gyud. Hinaut nga mo subscribe mo, follow mo no. Suportahan ninyo akong channel no. Kaya dakan po ta mga PC adventure tong buhaton ni. Salamat, I love you.